Levitico 26. Ayaw kamo pagbuhat og mga Diyos. Ayaw kamo pagpatindog og kinulit nga larawan o haligi o bato nga kinulit aron inyong simbahon, kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Matnguni o sa ninyo ang akong mga adlaw nga ipapahulay, ug tahuran ninyo ang dapit diin ako gisimba. Ako mao ang Ginoo. Kung buhaton ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo, ingon man sa ang akong mga sugo, hatagan ko kamog ulan nga inyong gikinahanglan sa hustong panahon, aron ang yuta mohatag og abot, ug ang mga kahoy mamunga. Ang inyong paggiok mulungtad hangtod sa ting pamuko sa paras, ug sa ting pamuko mulungtad hangtod sa ting pugas. Ug daghan kaayo ang inyong pagkaon, ug magpuyo kamo nga layo sa katalagman. Ug hatagan ko kamog kalinaw diha sa inyong nasod, aron mga tulog kamo nga walay angay nga kahadlukan. Abugon ko ang mga mapintas nga mananap sa inyong yuta, ug ipahilayo ko kamo sa gubat. Kamo hinuon mao ang mugukod sa inyong mga kaaway, ug pamatyo ninyo sila sa inyong mga espada. Ang 5 kaninyo mugukod sa usa ka gatos ka kaaway, ug ang usa ka gatos kaninyo mugukod sa 10,000 kanila, ug sila pamatyo ninyo sa inyong mga espada. Panalanginan ko kamo, ug himuon ko kamong mauswagon, ug pasanayon ko kamo, ug tumanon ko ang akong kasabutan uban kaninyo. Magkaon kamo sa daan ninyong abot, nga dugay ng diha sa tipiganan, ug kuhaon ninyo ang daang abot ug pulihan sa bag-o. Magpuyo ako uban kaninyo, ug dili ko kamo isalikway. Mag-uban ako kaninyo, ug mahimong inyong Dios, ug kamo mahimong akong katawhan. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, aron dili na kamo maulipon sa mga Ehiptohanon. Gibalik ko ang yugo nga gisangon kaninyo, aron tuyhad kamong manglakaw. Apan, kung dili kamo mamati kanako, ug kung dili ninyo buhaton kining tanan kong mga sugo, kung isalikway ninyo ang akong gipatuman nga mga tulamanon, ingon man ang akong balaod, ug lapaso ninyo ang akong kasabutan, kini mao ang himuon ko kaninyo. Lisangon ko kamo ug kastiguhon pinaagi sa sakit, ug hilanat nga makapahalap ug makapaniwang kaninyo, ug makawang lamang ang inyong pagpamugas, kay ang inyong mga kaaway ang mukaon sa abot niini. Makigbatok ako kaninyo, ug buntugon kamo sa inyong mga kaaway. Ang mga nagdumot kaninyo, maoy magmando kaninyo, ug mga lagyo kamo bisag walay nagukod kaninyo. Kung dili gihapon kamo mamati kanako, bisan panining tanan, kastiguhon ko kamo sa 7 kapilo tungod sa inyong mga sala. Lumpagon ko ang inyong garbo, ug ang langit mahimong sama sa puthaw, ug ang inyong yuta mahimong sama sa bronse. Kawang lamang ang inyong mga paghago, kay ang inyong yuta dili mohatag og abot, ug ang mga kahoy dili usab mamunga. Ug kung magmagahi lang gihapon kamo, ug dili magmatinumanon kanako, ay agumon ko kamog dugang nga katalagman, 7 kapilo sa gidaghanon sa inyong sala. Ipasulong ko kamo sa mga mananap nga mapintas, pamatyo nila ang inyong mga kabataan, ug puuhon nila ang inyong mga kahayupan. Magkadyutay kamo ug wala na unyay magtikaw-tikaw sa inyong kadalanan.
ug kun kining maong mga kastigo dili makapabalik kaninyo nga ri kanako ug magpadayon gihapon kamo sa pagpakigbatog kanako, magpadayon usab ako sa pagkigbatok kaninyo. Kastiguhon ko kamo tungod sa inyong mga sala. 7 pagayod kapilo ang kalisod. Ipahabas ko kamo sa espada agig panimulos alang sa kasabutan. O kung magtigom kamo diha sa inyong mga syudad, padad-an ko kamo makalilisa nga sakit o itugyan ko kamo sa inyong mga kaaway. O dili na kamo hatagag pagkaon o usa na lamang kahudno ang gamiton sa napulo ka babae aron sa pagluto sa inyong pan. Jutay na lang ang pan nga ilang ihatag kaninyo, o dili kini makabusog kaninyo. O kung dili gihapon kamo mamati kanako ug mosupil gihapon, makigbatok ako kaninyo ug kastiguhon ko kamo 7 kapilo sa inyong mga sala. Mapugos na unya kamo pagkaon sa inyong kaugalingong mga anak. Unya gubon ko ang inyong mga alampuanan ug lumpagon ko ang inyong mga halalan sa insenso ug ang inyong mga patayng lawas isalibay ko sa ibabaw sa natumbang mga Diyos ug isalikway ko kamo. Og dugang paniini gubon ko ang inyong mga syudad ug ang inyong mga alampuanan ug dili ako mosimhot sa inyong humot nga mga halad. Gubon ko ang inyong yuta sa hilabahan, gayod aron nga ang inyong mga kaaway nga nagpuyo niini mahibulong unya inigkakita nila niini. O patibulaagon ko kamo sa ubang kanasuran o gukton ko kamo uban sa binakyaw nga espada. Magmingaw unya ang inyong yuta ug mga guba ang inyong syudad. Samtang gipahimihag kamo sa inyong mga kaaway, ang inyong yuta makapahimulos sa gigahin nga mga panahon alang sa pahulay nini. Samtang walay nagpuyo sa inyong yuta, makapahulay kini sa pahulay nga inyong gihikaw samtang nagpuyo pa kamo niini. Ug katong pipila kaninyo nga mahibilin nga buhi didto sa yuta sa inyong mga kaaway, himuon ko nga hadlukan kaayo bisag makabati lamang sila sa kinanaas sa dahon nga gipadpad sa hangin. Managan sila nga daw gigukod og tawo nga nagdalag espada ug mga tumba sila bisag walay nagukod kanila. Magdasmagay sila sa ilang pagpanagan nga daw gigukod og espada bisag walay nagukod kanila. Ug dili gayud kamo makasukol sa inyong mga kaaway. Mga matay kamo didto sa ubang kanasuran ug ilubong kamo didto sa yuta sa inyong mga kaaway. Ang pipila kaninyo nga magpabiling buhi didto sa yuta sa inyong mga kaaway, mag-anam og pangamatay tungod sa inyong mga sala ug sa sala sa inyong katigulangan. Apan kun moila sila sa ilang pagkadautan ug sa pagkadautan sa ilang mga ginikanan, gumikan sa ilang pagluib ug pagsukol kanako nga maoy hinungdan nga nakig-away ako kanila ug gidala ko sila ngadto sa yuta sa ilang mga kaaway. Ug kun ang ilang mga kasing-kasing magpaubos ug maghinulsol, hinumduman ko ang akong kasabutan kang Jacob ug kang Isaac ug kang Abraham, ug hinumduman ko usab ang yuta. Apan ang yuta kinahanglan nga biyaan una nila aron kun wala na sila makapahulay kini. Kinahanglang magbag-o sila sa ilang pagkinabuhi
Kay gisalikway man nila ang akong mga tulumanon ug mga kasuguan. Apan bisan paniining tanan, bisag adto sila sa yuta sa ilang mga kaaway, dili ko sila isalikway o dumtan aron dili sila mapuo ug aron dili makawang ang akong kasabutan uban kanila, kay ako mao man ang Ginoo nga ilang Dios. Hinuon tungod kanila hinumduman ko ang akong kasabutan nga akong gihimo uban sa ilang mga katigulangan nga akong gikuha sa Ehipto at tubangan sa mga kanasuran aron ako mahimo nga ilang Dios. Ako ang Ginoo. Mao kini ang mga gimbutan ug mga tulumanon ug mga balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto sa katawhan sa Israel. Pinaagi kang Moises didto sa bukid sa Sinai, ingon nga kasabutan tali kaniya ug sa mga Israelita.